Libre. Oh, wa kay bayaran mi ko. Wa kay ladies ana. Tagaan di ka pre. Pre, no? Pre. Ya hayo. Ino na sex nga manuroy mo sa mall. Nuroy mo small, okay nimo. Manuroy mo sa mall. Okay na. Sa SM, sa Ayala, Aya. sa Metro. Ah, si Beto. Suroy mo sa kulon mi ko. Sa sorry sa kulon. Kuya ka kung sex. Kuya checks. Okay ra mi ko. Kondisyon mi ko. Pila edad? Naay ka may kondisyon. Nay kondisyon ko no. Oh. Ah. Atong kondisyon mi ko. Sa kay kondisyon ana. Ay mong ulo mi ko puston og sako. Puston na tong sako imong ulo. Pusta dog so sako ko nimo ulo. Ah, sige. Kung oras kira, di mo mi ko puston ng ulo sako. Nagdilit kami ko. Natay viewers. Lagi mo silang tindahan ganina. Gihatag niyang karsunis og parol og t-shirt. Ana man sila reklamo man sila nga kada vlog na to Marias ro nimo gyapon mo sa ina. Ilis ka una ta mag-vlog. Ilis. Una ta mag-vlog. Ah, ilis ya. Nindutan ama ko burag tipal oy. Ah, parol. Punya na parol. Migo. Indot sa. Ah, saktuha, klaro kay sakto kayo. Sakto mi ko no. Ipusa lang sa ng porol kay. Kan? Na kay manawag to ron ng kuan. Oh. Manawag to ron tumigo ron. Salamat sa mga sponsor sa mga sponsor, salamat kayo. Oo, thank you kayo. Nate ko ano tong amigo na to. Manawag na sad ko no. Ana siya nga pilian na man yung mga amigo sir eh. Pilian man yung mga amigo, daghan ko gi-offer nga trabaho sir pero pa magyapoy na nauyonan. Ano eh, basi kauyon gani yung kuha niya. Atong patawago balik. Tawago na to balik Pico. Hindi nga. Tumigo na to. Lain na yung offer, bro. Nasi istorya na ko isa. Pilian ko no kag-offer ko no, basi kauyon gani. Ha. Hello sir. Tawagin na gud mi sir kay bro reklamo na ko migo sir. Nga kuan sir. Wa ko ni klaro yung mga offer. Hello sir, tawag. Oh, dra tawag. May gabi. May gabi ko no. Ah. May offer gini na ba? Wa ka kauyon sa kong offer. Wa ko na kayo sa yung offer. Ay na lang mi ko. Wa makay nauyonan sa kong offer. Tagaan na lang tikag checks. Tagagag chicks. Tagaan na lang tikag checks. Tagagag chicks. Checks lami kay mi ko. Oh. Ayay. Di kayo panit mi ko. Puti kay panit. Mimis kay. Mamods ba? Mamor. Yeah. Sa kuan pa ni mi ko class A. Class A ko no? Ini atong checks. Hmm? Tagaan tikag checks. Ah. Iya, amigo class. Ni mo mi ko tagaan tikag checks. Okay ba nimo? Okay. Sige mi ko. Atong checks mi ko porting nindot na. Indot ka na kayo? Naan ko'y KTV. Nasi. Ah. Naan ko'y KTV. Na ada siya kakakawan nga nga TV mi ko? Ay, tagaan checks libre na. Wa kay bayaran. Libre. Wa kay bayaran mi ko. Wa kay ladies ana. Tagaan di ka pre. Pre no? Pre. Ya hayo. Ino na checks nga manuroy mo sa mall. Nuroy mo small, okay nimo? Manuroy mo sa mall. Okay na. Sa SM, sa Ayala, Aya. sa Metro. Ah, si Beto. Suroy mo sa kulon mi ko. Sa sorry sa kulon. Kuya ka kung checks. Kuya checks. Okay ra mi ko. Kondisyon mi ko. Pila edad? Naay ka may kondisyon. Nay kondisyon ko no? Oh. Atong kondisyon mi ko. Sa kay kondisyon ana. Ay mong ulo mi ko puston og sako. Puston na tong sako imong ulo. Pusta dog so sako ko nimo ulo. Sige. Kung oras kira, di mo mi ko puston ng ulo sako. Nagdilit kami ko. Ah. Lamit ka nitong chicks mi ko. Sige mo ina lang kung yun ka. Huwag kang ninduta. Nagsuy kayo mi ko. Puwag kay ngabe. Huwag nga pero. Siyang ninduta mi ko. Sige. Babay mi ko. Amaw. Pusto mo sa ko. Nag... At... Amaw. Nagka-aksyon na sa tagabalak na, ano? Sukot ko na yung mga chicks.
Ako, susuro, yung taon na ko pagkita. May pagkatagak na ko. Ay, klaro. Ay, klaro. Ama-ama, ganyan. Ay, kundi. Permiti mo na yung kondisyon. Ano? Kaya, dili. Nilisonan. Pati mo sa ko pa, chicks, ah. Poston. Yan. Ay, ubo-ubo na mga. Ba't? Ay. Ha? Kaya ra? Lisonan. Ano man? Poston, saan na ito pagkita? No, mura. Parang nangka. Patay, ano? Parang nangka. Susuroy mo sa mo. Mura tao, pero sakto dyan mo, mura kang nangka ba? Na poston daan. Yawat, di makikit ka. Bakukang. Araw mahinog. Ato mo ko na mag SM. Sa metro. Sa... Taon ako pagkita mo rin, katagakan ako. Ay, siguro agakon ka. Agakon ka na ba? Agakon ka. Chicks. Mga masih kondisyon ko no. Dati siya kitibi. Ay siya kitibi. Pero... May klaro ito ka na eh. Naam si kondisyon po. Ha? Di kaya? Ano man? Ha? Kung bangagan di ang ganing sako dai butangag para sa tanawanan sa mata ilong baba. Ha? Ba? Di kaya. Babay. Kaya? Babay lang babay. Di kaya dol. Di kaya dol. Mura ko na nangka. Adlukan mas makukang. Thanks for watching Idol. Please follow Manoy Chris TV.